Karon ra ko nakasinati og sama niini. Kada kita nako nimo akong kasing-kasing gangisi. Mura ko og ginatuboy sa langit. Hilabi na akong akong ngalan imong masampit. Kung ikaw moagi sa akong atubangan, kusog kaayo ang pitik sa akong dughan. Mura ko og mamugnaw og matunaw kung ikaw sa akoa mo pahiyom ug mulantaw. Kada gabi ikaw akong madamguhan. Sa Facebook pirmi nako i-search ang imong ngalan para makita imong mga post og imong mga larawan. Ginapangandoy nga unta pohon ikaw makauban. Halos akong timeline sa FB puro shared post paigo sa imuha. Pero sa mga post nako imong react kay katawa. Grabe akong kalipay kung sa may di nako mag-view og mag-react ka. Puhon unta dili lang kay post nako kundi pati kasing-kasing ko lipaya. Sa mga sweet post gusto gyud unta ta ka i-mention. Sa mga post nako ikaw ginapaig-an og sa imo paingon. Kung imo kong ipa-blood test, mahibal-an nimo nga type ta ka. Kada adlaw ginahandom ko na may message ka sa akoa, bisan og wrong send ra. Dili man nako masulti sa imuha og diretso. Nahadlok ra ko basin gugma unya mabulilyaso. Kay sa tinuod lang, ang pagka-crush ko nimo nawala na. Kay unsaon man dili naman ti ka crush, kay love naman ta ka. Apan ko natuwa ka na unya sa Amerika. Ang imong estado kipanumpa karon. Lam nagkahanap ang pahiyom sa kahaponon. Mius-us na ang tabil sa limbahong langit. Ug sa di madugay muhabol na ang kilom-kilom. Lulot sa mga gutlo mutaob na ang tumang kangitni. Unsa may sa nga akong nabuhat kanimo pinalangka. Nga ikaw man unta ang akong gipakamutya. Wa ka naman ay kaluoy ka na ako. Gani ang nagahilak o nagabako.